Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Biyernes, adlaw sa tuang balaang bata Senior Santo Niño, Setyembre 16, 2022. Sama sa nandan, ang mga atong kaninyong kining mga balita na nahipo sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kining mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug bukod usab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages kay palangat ni ating tulungan on. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manny de los Santos Rabacal sa Sanandan. Kaba nato atong partner matag buntag, Konsihal Balu Wano Inukando Tabar. Kons, may buntag. Maayong buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong unahon pagpadangat ang ato ang latest weather update higit pag-asa magtan Sir Jomar Clarino. Good morning. Yes, good morning sa tanan og sa atong tanan tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Ang bagyo natong gi-monitor sa gawas ng Philippine Area of Responsibility or TAIPO na international name na nanmadol na sa 1,530 kilometers, silangan amihan ng silangan ng extreme northern Luzon. Na ay maximum sustained winds na 140 kilometers per hour nool sa sentro o Gangastenes, moabot sa 170 kilometers per hour. Kini nagrag sa direksyon sa kasadpan sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Og base sa atong track and intensity forecast, dili kini makalandfall o walay direct effect sa any part sa atong nasod, but ma-enhance o makusog ang atong habagat o southwest monsoon. Atong weather conditions sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati na medyo mapanganoron nga ito na sa madag-umo na kalangitan, ug na mga pag-uwan o kini mga pagpanagdugog kilat, ug na kini sa habagat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories, kasama na ang color-coded na heavy rainfall warnings. Kasarangan nito na sa kusog na hangin masinati sa Visayas, makadagatan kasarangan nito na sa pagkabaloron, ug delikado kini ang mga gagmay na sasakyang pandagat. Ang temperatura sa Cebu 27 to 33 degrees Celsius, adlaw masalop alas 5:44 sa hapon, ug ang dagat mutaob sa alas 2:18 sa hapon. Philippine Standard Time alas 7:52 karong buntag, gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST Jomar Clarino. Daghang salamat Sir Jomar Clarino, may buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Cebu City to check haulers and quarry ops to prevent flash floods in Mandaue. Sa super balita sa Sunstar, 11 anyos pa mamarukay nagsuyop atol sa drug raid, sinaligan sa criminal gang Sikop. Sa The Freeman, si Matu on solving city's flooding problem, a daunting task. Sa Banat News, sa The Freeman, lisod buhi og balik ang mga sapa matud ni si Matu, apan kinahanglang sugdan karon nga henerasyon. Sa Philippine Daily Inquirer, PNP told tours being used as trafficking bait. Sa Philippine Star, World Health Organization says end of COVID pandemic in sight. Sa Manila Bulletin, stronger Philippines and U.S. trade ties eyed. Ug sa Tempo, I will be careful next time, says Bata. Maugad tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amo ipadangat kaninyo mga balita nga nahipo sa atong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa
Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas tong mga balita karong buntaga, street dwellers sa syudad giatiman sa Cebu City Government. Adunay shelter ang syudad nga hamugaway ug luwas nga katulgan nila. Tumong sa dakbayan nga mahinlo ang mga sidewalk sa street dwellers labi na panahon sa kagabhion. Kung hain ni atong siren sa report ni Decimay Padilla. Tumong gyud sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga mahinlo ang mga sidewalk ilabi na panahon sa kagabhion. Kini mao ay rason nga ang mga tao sa City Hall nagsuri-suroy sa mga dapit nga kumon nga katulgan sa mga street dwellers aron sila ma-rescue. Matod sa officer in charge sa Department of Social Welfare and Services kung DSWS, Dr. Esther Concha, nga sagad sa mga street dwellers nga ilang na rescue. Dunay mga bay apan tapulan nga manguli kay mabiyaan ang ilahang negosyo. Apan, gipasabot ni Dr. Concha nga dunay giandam ang syudad nga mahimo nilang katulgan nga hamugaway ug luwas. Nahimutang kini tupad sa NOAA Complex didto sa South Road Properties. Giklaro ni Concha nga dili mabiyaan ang ilahang negosyo kay kun ma-rescue sila kuhaon sila og bus ihatod sa limpyo ug luwas nga katulganan dayon inig kabuntag o kahakadlawon. Kuhaon sila pagbalik ug ihatod kun asa sila gikuha. Kung ang ilang problema is tulugan lang, naatay tulugan ika-offer. So, dili sila yung matulog sa streets. Di lang sila sa daan. And we already have mga regular, nga inigabot sa bus, usakay na sila dito, but very few. And hopefully, ang uban makasabot sad, no? Doon na pamangyoy gahi kaayo. So, hopefully sad, regular sad ang atong pagkuha o paghatod o balik nila. Ni Concha nga dakong hagit nila ang pagpasabot niining mga street dwellers apan nang hinaot kini nga sa hinay-hinay masabtan nila ang tumong sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo ug maanad ra. Street dwellers. Hopefully kanang atong mga street dwellers gyud makasabot sila nga kung tulugan lang ang problema, the government is offering a shelter for them adto makatug pa sila maayo didto. Safe pa ilahang sitwasyon didto. Hindi sa syudad sa Sugbo dunay mga dapit nga makita nga naay mga street dwellers ug kini mao ay usa sa gitutukan sa dakbayan aron limpyo tan-awon ang kadalanan sa Cebu City. Decimay Padilla, CC10 News. Sa laing bahin sapa nga nagsumpay sa mga barangay Dayas, Parian ug Tipadilla sa dakbayan sa Sugbo nga mo'y hinungdan sa pagbaha panahon sa pagbunok sa kusog nga uwan, gilimpyuhan sa Police Regional Office 7. Toneladang basura nakuha gikan sa sapa. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nagtinabangay ang mga sakop sa Police Regional Office 7, barangay official sa Dayas o Parian lagip na ang Tipadilla, uban sa mga sakop sa Bureau of Farm Protection ug Department of Public Works and Highways aron limpyuhan ang sapa nga nimutang sa dalan si Katunag Bonifacio. Ang maong sapa ang hinungdan sa dugay na nga problema sa paglunob sa tubig sa mga munupyo kung mubunok ang kusog nga ulan. Sanglit mosulod kini sa kabalayan o mga building nga nimutang sa mong lugar. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mary Cristal Peralta, ang spokesperson ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, nga tunilada nga mga plastic nga basura ang ilang nakuha nga usas sa nakahuot sa agianan sa tubig nga mahinungdan nga musuyla ang tubig kung nga mukusog na ang ulan. So kaya ito inulunsad natin yung tinatawag natin, Arnold, na Project How-As. Yung ibig sabihin ng How-As, nilagyan natin ito, ginawa na lang natin siyang acronym: hipuson, alsahon, wagtangon ang sagbot sa mga estero o kanal, na kung saan ito yung dahilan ng ating mga pagbaha. Isa sa mga malaking dahilan sa pagbaha dito sa ating lungsod sa Cebu City. Kaya kung makikita po natin, ito po ay joint effort po ito ng kapulisan, ng DPWH, ng Bureau of Fire, at saka nag-coordinate po tayo dito sa ating barangay. Kung nga problema ang ilang nakita, sigun ni Peralta, sanglit mabaw na lang kaayo ang sapa nga kinahanglan na nga kauton sa bakho aron dili musuyla ang tubig baha kung mukusog ang bunok sa ulan. Lagip sa lang nabantayan mao ang kahugaw sa tubig, sanglit ang hugaw gikan sa pansayan sa kabalayan nga naa namuyo kilid niini dito na mo diretso sa sapa nga ngayang hatagan og pagtigad sa City Health ug sa kagamanan sa dakbayan sa Sugbo. Isa sa problema na nakita natin dito, Arnold, ay yung kanilang mismong estero na witness natin. May video tayo na yung estero nila, yung kanilang deposito dapat ay sarili nila na yun kasi sa hygiene ay nakalabas sa ating kanal or estero. So ito yung
sinabihan na natin kanina ang chief of police dito na makikipag-coordinate siya sa barangay at the same time i-coordinate na nila ito sa health. Una nang miluwatog pamahayag si Cebu City Mayor Michael Rama nga makabot lang ang ilang gitinguha nga Singapore-like nga syudad pinaagi sa disiplina sa sulod sa pamilya. Kung wala na mulabay sa basura sa sapaog sa bisan asa aron malikayan ang problema sa baha, dali layo nga makabot ang maong damgo sa syudad. Tungod ni misad ang kapulisan sa Central Visayas nga mutabang sa kagamanan sa dakbayan sa Sugbo pinaagi sa pagkuha sa mga basura sa estero nga dugay na nga mihuot nga may hinungdan nga dili na makadagayday ang tubig paingon sa dagat. Arnold Bustamante, CCT News. Samtang pagpatuman sa drainage master plan sa syudad sa Mandaue isip solusyon sa problema sa baha sa dakbayan, ilabi sa opisyal sa Sugbog mga ahensya sa gobyerno ngadto sa nasudnong pangagamhanan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rosa Garino. Sigo ni Architect Marlo Ocliasa, pangu sa Mandaue City Planning and Development Office nga usa sa gisugyot nga plano atol sa roundtable discussion kagahapon, mawang hinaot nga adunay joint lobby ngadto sa nasudnong kagamhanan sa Comprehensive Drainage Master Plan sa Dakbayan. Ang syudad sa Mandaue nipatawag og consultative meeting uban sa mga ahensya sa gobyerno, stakeholders ug pipila ka opisyal sa Sugbo aron sa pagtuki sa solusyon sa problema sa baha sa Dakbayan nga miresulta sa pag-awas sa Butuanon River. Si Ocliasa niingon nga ang pagpatuman sa Drainage Master Plan sa Dakbayan mahinungdanon kaayo alang sa pagsulbad sa problema sa baha sa Mandaue. Matud niya nga 1.5 billion pesos lang sa mga proyekto ang napatuman inabagan sa Department of Public Works and Highways. Siya niingon nga ang Comprehensive Drainage Master Plan nagkinahanglan og 5 billion pesos aron matuman. Paspaso na to ang implementation kay hinay kay itong implementation. Muna nato na baha kay based on the projected na baha na mo nagitanaw mo gyud na hitabo. Kay imong tan-aw wa pa man gyud tay significant na nabuhat especially sa Butuanan dili significant ang mga project na gibutang nato diha. Nawa tong diversion which is kato unta dako tog tabang katong 100 million na fund. Ang pangu sa CPDO nagkanayon nga gikinahanglan gayud nila ang tabang ug dugang pondo gikan sa nasudnong kagamhanan aron hingpit nga mapatuman ang proyekto. Sanglit adunay limitasyon sa budget ang lokal nga kagamhanan ug ang mga government agencies sa distrito ug sa rehiyon. Na limited magud among funds mo to mga so mo to ang giingon na ato siguro ni siguro ni collaboration effort ni nato tanan so unsa may fund kaya na mo limit ligi mo na ang nay mga kwan ba sa district pilara ang limit sa region pilara ang limit so national na ang adto so national that's another kwan so we need to ilabi unta nato as effort nato to tell the national that this is what we need na mga study we don't need to make another study kay mo ta mong point we already projected na morning effect and mo gyud nahitabo. Ang pagbaha ni atong Setyembre 9 nakaapekto sa 11 sa 20 city ka barangay sa Dakbayan ug dulan 2,000 ka mga individual ang namakwit tungod niini bag-o lang gipaubo sa state of calamity ang Dakbayan sa Mandaue. Mary Rosa Garino, CCTN News. Subay usab niini karong Sabado himuon ang pagpanglimpyo sa 7 ka mga dagkong sapa sa syudad sa Sugbo. Diin si kanhi Environment Secretary Roy Simato may mangulo niini sa maong adlaw usab ilusad ang task force gubat sa baha. Ang kasayuran ihatod ni Decimay Padilla. Bisan og niretiro na sa pangangamhanan apan aktibo gihapon sa pagtabang sa katawan si kanhi Environment Secretary Roy Simato. Human nga siya mo ay mangulo sa pagpanglimpyo sa 7 ka mga dagkong sapa sa syudad sa Sugbo. Si Simato kinsa adopted son sa Cebu ato sa COVID-19 crisis nang hinaot nga ma-rehabilitate ug ma-replicate sa mga kasapaan sa syudad ang nahimo niini sa Boracay, Manila Bay, Marikina River ug Cagayan River. Apan, giangkon ni Simato nga daghan og trabahoon nga himuon sa syudad sa Sugbo, itandi sa tahas dinhi sa Boracay sanglit, mas dako ang Cebu City. Sa milabay nga mga semana ang syudad, nakasinati og grabing pagbaha nga resulta sa pag-awa sa kasapaan sa Dakbayan, ingon man pagbara sa mga gianan sa tubig. Very difficult dito. Very difficult and yes, because the area of the Boracay is only a portion of the city of Cebu. Ang ano lang doon is there is only 4 kilometers white beach
And all those nandun sa CESMENT para dito ay dapat move. 4 kilometers lang ito. Ito, how many kilometers dito sa, yung mahirapan, So, I cannot give a timetable really here, but if I cannot, if in our generations we cannot solve this problem, let the next generation continue. But we will really exert all our effort and energy, including the cooperation of the people of Cebu City. Unang buhaton nila ang paglimpyo, pagpalamog, pagpalapad sa 7 ka mga sapa sa syudad karong Sabado, Setyembre 17, 2022. Diin mausab unya ang paglusad sa Task Force Gubat sa baha. Tinguha asab ni si Mato nga i-clear gikan sa mga illegal structures ang mga kasapaan diinsagan ini mga commercial establishments ug dili ilang mga informal settlers. Ang syudad mangita og relocation site alang sa mga informal settlers. Gipahibaw sa si Mato nga ang Department of Environment and Natural Resources kun DENR motabang sa dakbayan ug mo-issue sabong notice of violation sa maong mga istruktura. If they really admit that they went inside, they can self-demolish. They can self-demolish. I-demolish nila katulad yung the illegal settlers will also demolish their i-demolish tulungan natin. But before we demolish that, maghanap muna kami ng temporary relocation center. So that's really, we will not demolish it hanggat wala silang mapupuntahan. Iawhag sa kanhi Environment Secretary ang mga structure owners nga nakalapas sa balaod nga mag-self-demolish na lang. Decime Padilla, CCTV News. Sa atong katapusang balita, Governor Gwen Garcia may deklara og total all-out war batok sa ginadiling drugas sa lalawigan sa Subo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. May deklarar si Gobernador Gwendolyn Garcia atubangan sa mga mayor nga himuong all-out war ang ilang kampanya batok ginadiling drugas sa probinsya sa Subo. Atol kini sa ilang Provincial Development Council meeting nga gipaygayon sa Kapitolyo karong hapon nin gitambungan kini sa mga mayor ug provincial board members. Mato di Garcia nga kinahanglang mapatigbabaw sa palibot ang kahapsay ug kalinaw sa mga kalungsuran apil na ang mga component cities. Ilabi sab nga giandam nang nila ang mga programa nga may labot ang peace and order sa probinsya alang na sa sunod tuig. Plano. Ang klarong istorya, kung dili nato padayunon, total all-out war against drugs, there will be no peace and order to talk about. Gitumbok ni Gobernador Garcia nga ang ugat sa mga naitabong krimen sa palibot tungod lang sa giingong pagkagumon sa ginadiling drugas. Gani, daan ang gipasigarbo sa mga kadagkuan sa Cebu Police Provincial Office nga naa na sa 480 ka mga barangay sa probinsya ang drug cleared na og 18 usab ang drug free. Samtang nagkagamay matud pa ang mga natalang krimen sa probinsya atol na sa unang quarter ning tuiga. Dungan sa walay puas nga pagpaningkamot sa kapulisan na batok ginadiling drugas, miyawhag usab ang gobernador nga mosanong ang mga mayor ug ubang opisyal sa iyang deklarasyon. Kadaghanan nga mga krimen ana nagsugod sa drugas. So I hope that all mayors will join me here, all agencies of government, in this declaration from the province of Cebu. Total all-out war against drugs. Iaprobar na sa Provincial Development Council ang nahimong deklarasyon ni Garcia. Gian Navarro, CCTV News. Mga katong mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Yung kadungtang kita o nabati sa Serie 47 din sa CCTN Channel 47 o sa Radio DYHP. Uparayon ko mga higala, ako na lang mag-inusara ko tungod ka akong partner si Consyal Maluuano Inocando Tabarto na importante kayo ng tabungan nga seminar o kita mo yung parayon until 9 o'clock. Cons, okay lang kayo. Ang ato nga ipahibaw mga higala nga ibalik na karong gabi ang Colon Night Market. Dugay naman ninyong gihandom.
nawa maning maong night market tungod na itong pandemic. Duha gyud ka tuig nga nawa ning Colon Night Market. Ang city government pinagi sa Cebu City Tourism Commission mi-move na ipabalik ang naila na kaing night market sa labing karaan nga dalan sa tibuok Pilipinas ang Colon. O kabahin ni sa Lakbay Lingaw Tourism Festival karong buwan sa Setyembre. Si Councilor Jocelyn Pesquera, chairperson sa CCTC, Cebu City Tourism Council, ni-announce na ang night market able matag paminawa Biyernes, Sabado ug Domingo. Biyernes, Sabado ug Domingo. Sunod sa tuto ka simana. Gikan sa alas 6 sa gabi ngadto alas 12 sa tungang gabi. Mahuman ni sa Oktubre 2 kung dili ma-extend. Si Pisgara na ganayon nga mo ni kabahin sa mga kalihukan nga giduso sa CCTC aron sa pag-attract og mga bisita dinhi sa atong syudad as well as sa pag-promote ug pag-revitalize sa Colon Street. Alang karong gabi, ang dry run, paghimuon, ang vendors, mo display na ilang mga produkto o mabaligya kini as well sa ilang tagsa-tagsa ka mga gi-assignan o gi-destinuhan o designated nga mga dapit. Sugod sa dalan duol sa City Savings Bank sa Colon Street ngadto na sa Colon Obelisk sa Mandawi Street. Tadugis tumoy kanang dunay obelisk diha kananay maingon nato nga dunay monumento diha sa Cebu City. Ang Cebu City United Vendors Association si Cuba Chairperson Maria Pino Naganayon nga dunay 340 ka mga distributors sa dry goods ug 130 ka 340 ka distributors sa dry goods ug 130 ka mga distributors sa pagkaon, food and beverage na mo-appeal nining maong night market. Si Pino Naganayon nga ang tumog tuyo sa dry run mao ang pag-check sa situation ug ang assignments masunod bagyod. Si Pino mi highlight na dunay celebrity corner diin ang pre-loved items sa mga local celebrities ipabaligya apil ang jersey ni Councilor Dondon Hontiveros, kani professional basketball player na usa-usab sa mga project chairpersons dining Colon Night Market. Considering nga ang ipaabot na ginaganon sa mga tao nga mobisita sa night market, ang mga opisyal sa syudad may pasalig na ang security preparations na in place na. There will be tanod visibility aron pagsiguro nga ang entire operation o ang city police gipahibaw na may tungod meaning maong activity aron sa pagsiguro, pag-secure meaning mo appeal sa maong event. Si Pisgera may puno nga makig-coordinate sila sa mga establishmento sa maong dapit aron doon na sila access sa CCTV. Si Cebu City Transportation Office personnel, ang Cebu City Transportation Office personnel, mausab, visible usab kayo, ug ang prevention, restoration, and order, beautification, enhancement, control team, magsuri-suroy sa niyaron sa pagmonitor kung ang kalimpyo o kahapsay sa mong dapit magpadayon ba o sundon ba sa mga vendors silang tagsa-tagsa ka mga dapit.
Ang nagpadayon ng COVID-19 pandemic, mao kini nakapugo sa city government sa paghunong nadtong mao nga night market sukad sa 2020. Ang night bazaar usually himuon kini sa Disyembre hangtod sa Enero in time for the Christmas season ug ang sa sinulog festivities. Ang night market mo cover almost sa tibuok gyud Colon Street. Gikan lagi sa iskina sa Mabini, sa Obeles, o sa may Parian, abot na intersection sa Usmeña Boulevard. Ang city government, may prioritize niya itong naapektahan ng mga sa clearing sa sidewalks, aron sa pagbaligya sa ilahang mga tinda, which was then affecting local and foreign tourists because of attracting kini sa mga local and foreign tourists tungod kay ang mga presyo nini affordable kayo o apil na sab ang ilang mga pagkaon na barato apan lami. Okay. Nga doon na sa mga pirya-pirya diha kalingawan, no? Akong naibawaan nga doon ko amigo diha nga doon na sila doon na sila pirya-piryahan diha aron malingaw sad ang mga tao. Okay. Oh, by the way, akong i-greet ni nag-monitor nato si Danica May Dasmariñas and Neka Alcuizar. Hi to Danica May Dasmariñas and Neka Alcuizar, who are monitoring to us right now. Hi. Parayon mga igalan ng atong pagparag-uban o doon na ko ng mga 3,000 jobs are up for grabs sa Lapu-Lapu City karong adlaw. Karong adlaw gyud, no? Kapin sa 3,000 ka job openings naghuwat sa qualified applicants tining ilang Peso Lapu-Lapu, the outlet job fair. Karon gyud. Si Kim Francisco, head sa Lapu-Lapu City Public Employment Service Office, Confeso, nagkanayon nga ang mga participating companies nag-appeal sa mga locators sa Mactan Export Processing Zone, Business Process Outsourcing, companies, supermarkets, hospitals, food companies, and labor pooling agencies that provide workers in hotels and resorts in Metro Cebu. Si Francisco nagkanayon, nagkatong nangitag trabaho, only need to bring say og pen, ball pen, or whatever, kung sa ilang resume or biodata na dunay litrato and submit ni this sa outlet sa Barangay Basak ikan sa 8 in the morning to 5 in the afternoon. Ang job fair, kabahin ni sa Mayor John Ardahong Chan's commitment sa paghatag og trabaho sa mga upunganon o iyon marusab aron matabangan katungway mga trabaho or unemployed or underemployed sa syudad sa Lapu-Lapu. Ang third quarter job fair is in partnership with Mayor's 2 Estate, Aboitiz Infra Capital, sa Department of Labor and Employment. Samtang ang Doli 7, mitawag sa bag-o na hire ng employees across all sectors na qualified sila to avail of a free reverse transcript fully maze ang RT-PCR test. Kadtong na-hire nga mga empleyado, pwedeng mo avail sa libre nga RT-PCR test. Mahal-mahal na ba ni? Ang Doli 7 Acting Regional Director, Laila A. Estiliore, nagkanayon. Ang Labor Department, maoy mo sagubang sa galastuhan sa test. Siya nagkanayon nga ang priority of the initiative kadtong mga newly hired workers sa private domestic establishments, agency hired overseas workers set for deployment og bag-ong appointed employee in any branch or instrumentality of the government. Muna, adto mo dito
sa tuwang Dolly 7, libre na RT-PCR. Si Senyor nagkanayon nga ang applicants or job seekers gikinahanglan mo comply sa documentary requirements kunya mo submit nini ngadto sa Dolly Field Office ilang dapit. Those who are in Metro Cebu, the testing center will be at the Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang Dolly 7, mi-finalize na silang partnership with VSMMC atong September 13 on this initiative. Both ang Dolly 7 ug ang VSMMC may firma sa Memorandum of Agreement that sealed the partnership. Ang VSMMC ug ang DOH may accredit a facility that has become that has a license to operate as a COVID testing center, with the issuance of guidelines on the provision of free COVID-19 testing for newly hired workers. Qualified beneficiaries will no longer have a problem, meaning pag sagubang, meaning additional gasto alang sa swab testing as part kabahid man gunis pre-employment requirements. So nindot ni nga maong hinabang sa atua nga Department of Labor. Okay. So arita mga higala sa kinilaging kuan kining biyahe ni Presidente Marcos, pero unahon tala ning uban, no? Kay kining biyahe ni Presidente Marcos or daghan ni gilisgutan mahitungod nini aritan ining atong kuan kining ang mga kini bang nakakita ko sa TV maestra nga iyang dunay cardinal punishment o murag iya man tong yung sa to mga bata iya mga estudyante murag bukbuk man to yung sa niyang buko-buko kay wa kuno di kuno ka maumutubag. Well, wa na karon, no? Kanang mga iunyana karon pagdapat sa mga estudyante di na mahimo. Dadtong panahon, sigurado gina. Dadtong yung panahon inig kasayop kini mo magpabadlong sa mga labayon ti karon erase the blackboard. Di ba? Arang-arang lang labayon kay erase the blackboard yun. Gusto ka? Erase the blackboard o scrub the floor. So di ba, ibitay ka na sa kwan, land of the morning. That means, mga higala, during our time, kini mga punishments, whatever it is, mura og wa pa rin violation. Karon, kuyaw, kung niya itong balaod, mga bata, mga cellphone, naaman rin sila yung mga cellphone, kaya mag-kuhan na sa gamiton sa nilang klase. Kuhaan ka na yun, trato, awa na, ebidensya. Saan pa rin mo pag pabakak niya na, nga may ebidensya. Karang niya na, di lang kay kanang mga bata lang, mga estudyante nga nag-eskwela, kundi kining mga anak nimo. You know, especially, naanad na yun, and mo naman yung mga bata doon sa Amerika. The first time I was in the US, I was staying with a friend. Kunya, doon na siya apo. Pag dito siyang ginahan, nagpuyo ang kilbi iyang anak, nagpuyo og laing bahay, pero there was one Sunday nga mura og nag-get together, gida ang apo. Bata pagod, mga almost 2 years old. Nagpabadlong. Mga kabaon namang sulti, mga 3 or 4 years old. Kunya, nagpabadlong man. Ihapak sinahan. Paghapak sinahan, sulti na. Mami, I'll call the police. Wala na. Yun anak na. They say it's empowerment. They say is, you know, they know already the limits of kanang
kung asa kutob ng pagdisiplina, but you know, good or bad, mauna na karon. But doon na sa isinultian nga, and that's biblical, is spare the rod and spoil the child. Pero sa man, karon atong balaod, yung bagong panahon, bisan ko di mo na si kasingkahan ng bata, emotionally, ma-disturb ang bata, o whatever happened to her or him, you're liable, mahimo kang ikiha. Balik tarong tataon ng higala o gatong isgutan, ting mahitungod sa bisita ni Presidente Marcos ngadto sa Amerika, o manining pipila ka pa inundong. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salud sa Cebu, maayong buntag Pinoy, o gikatakda si Presidente Marcos na mubisita sa Amerika karong 16 or 16, not 16, murag 18 man tingala to. Anyway, ito lang may baon karong umaabot na mga adlaw. Tungod kay ibitar siyang Presidente, US President Joe Biden dito sa Amerika alang sa usa ka official visit. Unya, mo address siya sa joint session of Congress. But anyway, moni ang iyang imbitasyon ni US President Biden kang Marcos, daghang misupak kinihinong mga grupuha murag anti-Duterte o at the same time anti-Marcos. Mo magyapon yung mga nakaraghanan ini. Ang mga leaders sa mga religious groups o labor organizations o ang uban ini mga magbabalaw dito sa Amerika o mga sakop sa Filipino-American community, naghiusa nga dili nila gusto nga pabisitahon si Marcos Amerika. Silang pamahayag, ang mga signatories, may auhag ang President Biden nga bakwion katong imbitasyon niya kang Marcos unless human rights issues are addressed. O nga hangtod na mutuman si Presidente Marcos sa court orders both in the Philippines and in the US sa pagbayad kompleto sa mga biktima sa martial law. Make no mistake, I would like to quote, make no mistake, this visit will be a critical test of President Biden's respect for the rule of law. There should be no official invitation unless Marcos repudiates Duterte's murderous administration and stops the assault of the Philippines' constitutional democracy. Suma ni John Cavanagh, ang Senior Fellow sa Institute for Policy Studies. Si Lloyda Nicolas Lewis, kinila ka ng Pilipinaha na naminyog kano, National Chair sa US Filipinos for Good Governance, mitumbok na si Marcos o campaign for unity must be held accountable for the promise by repudiating his predecessors' undemocratic policies and his war on drugs that have torn families apart and destroyed thousands of lives. Dili siya gusto. Nasundo ni Marcos karang nga pamaagi ni Duterte, labi na ang war on drugs. Lewis denounced Marcos's decision not to cooperate with the International Criminal Court, ICC, which is investigating former President Duterte's war on drugs. During ex-President Duterte's 6 years in office, at least 6,252 people, iyahaning pamayag, were killed, and an estimated 30,000 more were victims of vigilante-style killings, deadly consequences of Duterte's war on drugs. President Biden must raise to President Marcos Jr. the importance of upholding human rights, tempting as it may be to set such concern aside because of President Biden's need to cement an alliance
with President Marcos Jr., given the U.S. geopolitical interest against China. So mo sa ni, ang bot pasabot, nakinig si Presidente Biden doon na sa siya vested interest in inviting President Marcos kaya gusto niyang masuod niya si Presidente Marcos o masuod sa Amerika tungod sa interest sa Amerika against China diha sa South China Sea. Suba ni Edwin Batong Bakal sakop sa Akbayan National Council. Klaro man kaya ni Akbayan National Council left of center man eh. I don't know in the US what they're practicing, but the Akbayan here is left of center. Stop me if I'm wrong. I might be wrong. The President Biden must respect the Filipino people's paramount interest as a sovereign nation. The continued incarceration and aside of former Senator Laila de Lima is notably concerning for Irene Natividad, co-chairs Asian American Action Fund of President's Global Summit of Women. Marcos must underscore his commitment to transparency and good governance by immediately releasing de Lima, who has been unjustly treated for criticizing Duterte's war on drugs. She said, the new administration must also stop harassing Nobel Peace Prize winner Maria Ressa, a staunch advocate of freedom of the press. On Duterte's policy of red-tagging peaceful labor workers and activists, labor leaders in the U.S. are reiterating previous demands to honor the human rights of our Filipinos and to observe the will of Filipino workers who have come together to demand dignity and respect. In the U.S., we are barely recovering from the recent attack on our freedoms by the previous administration. So, Panibradi Kalma, President sa Asian Pacific American Labor Alliance, Kun Apala, democracy and the rule of law are more fragile than we thought, and we must be vigilant in upholding them. Marcos is scheduled to speak before the United Nations General Assembly. Karong September 20 ay mamulong siya sa United Nations General Assembly. Manani ang iyang amahanin sa tumatay mga higala Presidente Ferdinand Marcos, President Edwin Marcos Sr. Namulong sa United Nations General Assembly. Akong istorya din nga ikuyawan sila ang mga kuyog diyang mga journalist. Sabi na si Teodoro Valencia, isuwat niya siyang kulong kay nagtanaw siya presidente niya namulong at tubangan sa United Nations General Assembly. Unya, why gitamdan nga papel? Tato pa mura gi-memorize ang speech. Dili lang kay dito sa United Nations General Assembly, kundi sa joint session of the U.S. Congress, mausad. Mori, si Marcos katakda na musulti sa tubangan sa United Nations General Assembly karong pizza 20. Samtang si Vice President Duterte gikatak daw sa mutambong sa Special United Nations Meeting on Education September 9 month. Bana day tingali ni. So mauna mga higala ang atong nasayran and gawas niya ng pamahayag sa mga anti-Marcos, anti-Duterte, si Presidente Ferdinand Marcos, ang iyang trip dito sa Amerika, labi na dito sa New York o sa DC, Washington DC, doon na siya strong focus on scoring investment and business opportunities to aid the country's economic recovery. Mamani karaghanan yun, if not all, the president nga mabihis sa Amerika o kampanya yun alang sa negosyo. I mean, not only America, but all the countries na bisitahan. President Bongbong Marcos just came from Indonesia and Singapore. Nangampanya siya dito sa mga businessmen sa mga dapit to invest in the Philippines. Si Marcos
ikatakdang moadto sa Estados Unidos karong September 17. That means the day after tomorrow, karong Domingo. No? Karong Domingo siya malarga hangtod sa Pizza 24 alang sa 77th session of the United Nations General Assembly. O nga, thanks to diplomatic immunity afforded to heads of state, the chief executive will be allowed to step on U.S. soil despite a 1995 contempt order resulting from human rights lawsuit. Dura ni siya contempt, mga higala si Marcos dito. Dili na mga bisita sa Amerika. Mabuti na ngayon baga na siya bisita. Kay dili pa siya presidente, wa siya immunity, wa siya diplomatic immunity. So, abot niya sa Amerika, sigurado siya dakpon niya prisuhon. But doon na may diplomatic immunity ang head of state. So, munang dili siya unsahon. He gave unequivocal instructions that his meetings, whether with fellow world leaders or with U.S. corporations, ikan hanang mo focus sa pagpangita o partnerships or synergies na makaayo sa Pilipinas, ekonomiya sa Pilipinas o sa mga Pilipino. Ang Office of American Affairs Assistant Secretary Jose Victor Chan Gonzaga nagkarayon sa ka-press briefing. While in the United Nations General Assembly, kung o nga, si Marcos kipaabot na mo deliver a national statement at the high-level general debate on September 20th. His speech will put emphasis on the administration priorities such as climate change, the rule of law, and food security. Muniwa ni Duterte, wala siya makahimo din mga higala, wala siya manto sa Amerika. Asked if Marcos would bring up the issue in the South China Sea in his speech, the Department of Foreign Affairs ng kanayon ang speech is prepared for the chief executive emphasizes both the rule of law and the role of the United Nations Convention on the Law of the Sea. Ginoon, ang draft speech is still awaiting a green light from the office of the president. Ato na gid naghimo og speech, no, ang draft speech. I-forward din ito kong Presidente Marcos, iyan na ning i-edit, iyang punan, iyang kuwangan, iyang tantangan, o kung sa di niya gusto. We can expect that his speech will be relating to how the Philippines will be recovering from the pandemic and where he intends to take this and how he will do so in cooperation with other states, with other states. So, ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles at his joint briefing, adding that economic recovery has been in the forefront of the administration's priorities. Over 152, kapinkulang 152 ka mga presidente, premier ministro, mga 152 heads of states and government officials from around the world ang ipaabot nga mo appeal ining event ug maminaw sa pagigpulong ni Presidente Bongbong Marcos. Samtang ang Department of Foreign Affairs and the Office of the Press Secretary left out on the specifics. They noted Marcos will take time to meet with other world leaders and some key United Nations officials over and above. Doon na yung mga side meetings. Singa niya na. Si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, nagkanayon nga ang U.S. Secretary of State, si Anthony Blinken, sa Uniana nagkanayon that they are trying to arrange a meeting between Marcos and U.S. President Joe Biden. We agreed to work together over the next couple of months in firming up opportunities for our presidents
for a possible meeting on the sidelines of the United Nations General Assembly next month, as well as possible visit by President Marcos to Washington, D.C. Their schedules permitting in response to an open invitation extended by President Biden. Yes, kung imbitaron kas Presidente, they will not meet in New York where the United Nations office is. You have to go to the the White House, which is in Washington, D.C. No? That's the other side. Muna nga kung galing mo permitting na schedule, mura og open invitation man the President Biden ngadto kang President Marcos maapanim the Foreign Affairs Secretary Manalo nga way siguro kung galing moadto magyud si President Marcos dawato niya ang invitation not only sa United Nations but also to sa invitation with personnel ni President Biden, and if in that case he has to go to the White House to Washington D.C. Muna ni what do you call this? Muna na protestahan ining mga anti Duterte, anti Marcos nga mga grupo dito sa Amerika. Di sila gusto, no? Di sila gusto nga si Marcos imbitahon sila ang presidente. Okay. Kining naay ingon kaganina ni kani DNR Secretary Roy Simato nga kining pagpanlimpyo sa kasapaan. Kining pagpanlimpyo sa kasapaan suma pariya dili ni lalim. Inyo ang nabati kaganina sa mga balita ni Consul Malu. Di ni lalim na tahas nga gihatag ngadto kaniya. Iyon siya katong Boracay sa iyon na kayo. Katong Uban, katong Manila Bay, sa iyon na kayo. Kini lisod kayo. Kay daghang limpyuhanan. Pero at least suma niya kung ugaling di ni malimpyo sa atong henerasyon. Our generation, that means his generation, at least in the coming generation, tingaling malimpyo na ni kinahanglang sugdan karon. And I could just imagine sa gisulti ni Mayor Mike Rama nga himuon taning ang siyudad Cebu City ug Singapore. Kunya you're talking about generations to clean the esteros. Adugay-dugay pa rin sa mahimong Singapore. Bitaw, para kanako, karang yung niana nga damgo o kining pagbugtaw sa imo bang kwan, sa imo bang mga pangandoy, di lang sa imong kaulingon, kundi sa imong katagi takbayan, maayo di ani kay mas maayo doon na kay tubong, mas maayo nga doon na kay giya, mas maayo nga doon na kay pangandoy nga aron nga imong paninguhaon nga moadto moabot ka dito. Muna gingon nila nga kung galing gusto ka na mo-target sa kawanangan, mahimo nga imuhang targeton ang buwan kay kung galing di mo maigo ang buwan, at least dunay dakong kaigayunan na maigo nimo ang pipila ka bituon. So, kini mga damgo pasmayo ning ini at least, no? At least doon na kay paninguha, doon na kay gustong kabuton. Kaysa mingon nagabala na di naman ginamahimo. Takdir lang na. Dugay naman na hitabo diya. Ang ka na sa paa, dugaya na, wapuntawa na. Lisod na nang na. Pero karon, inigingon Singapore, limpyo, manlimpyo ba kayo?
Bahala na dili matuman in this generation. Basta man limpyo ta. Let's start cleaning the city. And hopefully, the next generation will also continue on so that mahimo tagyod nining damgo na manindot ning atong syudad sama Singapore. Because Singapore was not made in a day. Dugay nga agwanta si Lee Kuan Yew niini. Si Lee Kuan Yew mga higala agiw daghan kay mga problema usa ni nahimo nga Singapore ang Singapore karon. So muna nga magkinabangay ta. Munang giingon na tinuod ng giingon na ang Singapore mahina imong Singapore tungod sa disiplina sa katawhan. Tungod kay gidisiplina sila so sa katawo nga ginganlan og Lee Kuan Yew. Ona. Unya, ang mga tag-iya kunog mga istruktura sa panhatagan og iyong panahon nga makaguba sila. Apan gingon sa ni consultant si Mato dire sa consultant maning ingno lang nato consultant matawag na consultant pagini siya pero sa good ingon maning na secretary like well mo siya head sa gubat batok baha okay nga tagaan ko no og higayon nga makaguba sila ilang kaugalingon na istruktura nga nakalapas sa 3-meter easement. Apan, at the same time, niingon siya nga dili angay gubon ang usa ka parimay kung why relocation site na matanyag ang syudad sa Sugbo. These are two things, no? So therefore, you cannot just demolish the structures there, even if you call it illegal structures, kung wa sila kabalhinan. Bumani, baruganan ni former consultant karon o head ni task force gubat baha Roy Simato. So ug mao nang kalakiha kinahanglan nga mangita ta og igo nga relocation site kay kadang relocation site kato nakit-an karon kuangon man gyud na kuno galing ato gyud nga 100% nga implement ning demolition sa aron nga atong ma-clear ang 3-meter easement from both sides of the waterways. Ubay gining ato ang pagitaan na lugar aron tukuran og tenement housing aron mao'y kapuy-an ining mga tao nga panggubon. Atagan og igong panahon nga magaguba sila. Pan isimato og hinoon ang kadtong mga biktima sa baha tuma pa kato 200 ka pamilya nga napiktuhan sa pagbuhay lang nga baha gipugnan sa Cebu City nga makabalik ug makatukod pag-usab sa ilaha nga parimay. Nga asa naman na sila puyo. Si Attorney Jerry Carillo, head sa Cebu City Risk Reduction Management Council na karayon, na di nang latagat na tugutan ang mga pamilya nga mubalik kung niya mo tukod pag-usab sila mga bahay na anod sa baha dito sa barangay Talamban tungod sa grabe na pag-uwan itong Biyernes. Si Carillo nagkanayon na ilang ila ang at least 57 ka mga istruktura. 12 completely washed out, pangabay ni, affected by the flooding sa Pitos o Sitio Ilaya sa Talamban o ang uban gikas Binalew. For now, among gi-cordon ang maong dapit. Sa ito pa ilang di na nila pasudlan. They are actually living in the 3-meter easement. Ang uban nagpuyo na agyon sa taliwa sapa, maong na-wash out sa Panicarillo. We told them na di na sila pwede mabalik. Ang city government is now preparing financial assistance for the affected families. Preparing pa. Wala naman sila kakatulgan. We are preparing financial assistance for them in the condition na dili na sila mabalik, silang itukuran sa una,
kay delikado kayo. At mas mahay ng subahon ug tarong. Pero di panahon mga igalat nung tapusong ganitong pagpag-uban tulumanon. Pilagi sa pabaw ni Tatay Dodong Limitsua, punong ug kinabuhi. Ang balaang kasulatan naghulagway kanato kung unsa gayud ang katuyuan sa kinabuhi sa tao sa iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Way kapuslanan ang tanan kung ang tao magpakabuhi alang lamang dinhi sa kalibutan. Mao kini ang tinuod nga kalugan sa kinabuhi. Ang atong hatagan sa dakong pagtahod o paghigugma ang Ginoo. Ug tumanon ang iyang mga sugo kay human sa atong tahas dinhi sa kalibutan, kita matubang kaniya sa adlaw sa paghukom. Busa ang atong tingwaon mao gayud ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo aron paghatag kaniya og kahimot. Sa Juan 6:27 nag-ingon, ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot. Kung dili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kini ang atong himuon nga tuyo ug tumong aron dili makawa nga atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Aron dili kita mahisama ni atong pasumbingay ni Hesus sa dato nga buang-buang nga atong mabasa diha sa Lucas 12:13-21. Tungod kay daghan naman kayo ang iyang abot, nagtukod siya dakong kamalig aron dito tigumon ang tanan niyang kaptangan. Apan ang Diyos mingon kaniya, "Oy buang, nini gayong gabiyon na ikaw mamatay." Sa Juan 12:25 nag-ingon, ang magmahal siyang kogningong kinabuhi mawad-an hinuon nini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi ining kalibutana magpatunhay nini alang sa kinabuhing dayon. Mo kini ang pulong nga maghatag kanato giya sa atong kinabuhi. Pagampo kita. Nangitong amahan, karon nga nasayod na kami kung unsay among katuyuan dinhi sa kalibutan, kami nagampo nga imong tabangan sa among mga paningkamot nga makatuman kung unsay imong kabumuton kanamo. Katagi kami sa grasya nga kami madaugon gayud sa among pagkigbisog sa yawa aron kami magpuyo nga balaan dinhi sa imong hinimong kalibutan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limitsua mo nagtapos ng ating tulumanon. Mga pasalamat sa COI o sa Philippine Airlines, kang Archbishop Jose Palma, kang Nanay Diana Limitsua, Tatay Dodong Limitsua, kang News Manager Dennis Tabar, sa TOC, kang Robert, kang Inday, Joan, Michael, Rodel, Raymond, Bruce, Ferdy, og sa studio sila Ferdy og si Direct Jenny. Sa nga sa akong partner, Konsyal Malungwano Inukando Tabara, ko si Manny Dal Santos Rabacal. Hangtod sa Lunes Pon. God bless. Bye.